Hi guys, Inday Vlogs ni. What's up guys? Don't forget to subscribe my YouTube channel, like and share. Thank you. So guys, moday ni guys no mga una day. Mangisnak mi ni Inday Vlog. So, maabli sa Mga unday tanin niyo mangisnak kay tanin niyo. dili ko. Ha. Ay, mabantay kay nay ko. Dili ka. Dami kayong swing. Ay, kwan sila. No, kagamay running siya swing. Uy. Pangagda po. Ako na dito Ay, diha. kanang diri. Ay, kanang diri. Bulok ko dapat. Ako na dito diha na. Unday tanin niyo. Nani yun yung siya pagkaon gasoy. Gamay ang tubig. Hindi mo dag salbabida. Ha? Dag salbabida ito ba? Dag salbabida dito. Mahali ko dito talaga yung salbabida. Eh, kanina? Tilaw sa law ko. Tilaw ada ko ha. Kalami. Indot kayo ang dagat mo? Indot kayo kaligi. Indot mo mga uputuran. Huwag kalibit ko. Wala. Wala. Ikaw. Kayo guys. Nang nilaw ta sa bawod sa dagat guys ha. Hindi kaya. Uy, naibar ko guys. Ambot. Karol may nindot na bentuan ni Hawang. No? Makanha ko. Makanha ko. Lamig kaya. Lamig kayo ng swing guys. Stuck na mo ni Inday Vlog. Kaya hapit sa amin diri sa dagat ang isna kay uli man mi karon ni Inday Vlogs. Maglakaw mi mga 45 minutes uli mi karon. Humana mo pang isna, maglakaw mi pa uli. Buha kasi ako ma. Hindi ko. Kanya ako kay halang. Anong turon? Babay. Abot balay. Abot balay. Oo. Kada. Ang ako ito. Nalay ni guys na. Lamig kayo guys.
Magbabay na sila ha, or? Bye-bye. I love you all.